Yo, what's up mga kabantoy, mayong adlaw kaninyong tanana. For this video kayo ninyo kay naata karon sa Cagayan de Oro. O karong adlaw mga kabantoy, syempre nangagda sila nga mga ligo daw mingadto sa pinakasikat nga kaliguan sa tingan ambot. Sa wala di ay kibaw mga kabantoy, naata karon diri sa Cagayan de Oro. First time na ako nakani diri sa Mindanao god. Og diri mga kabantoy, inaa na mi diri sa merkado, hapit mi sa mga palitonon nga palit isda si Boss Kenneth. O kani si Boss Kenneth guys, mao ni ang nagpakasal, kauban siyang pares nga si Ma'am Ruby. Nag-invite man mong god me sa akong pares. Maong tara mga kabantoy, let's go! Grabing katinaw, maong mga turismo, kita balik-balikan tungod sa barato o pagkaon mga lamian. O kung seafoods ang atong istoryahan mga bay, dili malikayan nga magtubod imong laway kay pertijod ka presko bisag asa mangutana. Maunang pirmi pangitaon mga Amerikana, maong dili malikayan mo daghan ang bisita tungod lagi pagkaanindot sa ato ang isla. Silang tanan nangandoy nga makaanhina, unsa pa may dugayon mga bay. Ali na tagabantayan, tagabantayan, bisag unsa nga pagsuway dili madutlan. Tagabantayan, tagabantayan, bisag unsa pa kalisod dili mo undang. Tagabantayan, tagabantayan, bisag unsa nga pagsuway dili madutlan. Tagabantayan, tagabantayan, bisag unsa pa kalisod dili mo undang. O kini ang atong plaza, perting pagkaanindot, landong fresko nga hangin, tanom nakapalibot. Dinhi sa Madre Dios, nindot ang Kuta Park, nindot nga ni ang view, o pwede pa jud mo park. O kung ganahan mo maglingaw-lingaw o mag-chill, adto na ta sa likido diya sa MG Square. Unsa pa may dugayon, iandam ang lamesa, samtang magtan-aw ta sa turista nga Inglesera. Palit mo og pagkaon, palit sad mo og beer, ayaw sad kalimot na mo palit og souvenir. Maglipay-lipay ta, maglingaw-lingaw ta, kalimtan sana to ang ato ang mga problema. Og ang mga karsada grabe kaayo kalimpyo, og ini gabi ihastang bawat jud kaayo. Dili na to kalimtan nga magpasalamat, kining tanan tungod sa Ginoo atong nadawa. Tagabantayan, tagabantayan, bisag unsa nga pagsuway dili madutlan.